Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 10 ngadto sa 17. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang aduna nay iya, dogangan pahinuon aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tao nga walay nahot, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagayon. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog ug dili makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isayas, nakakita kamo ug nakadungog apan nagpakabutabungo lang kamo. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog, kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod, daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayod unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita ug gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.